The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. As we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who makes things grow. Preach the word. Be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. We have to note always that we live in a day where biblical truth is considered hate speech, even among those who profess Christ. But it is loving to tell the truth, no matter how much it may hurt the hearers. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Life is a vapor that appears for a little time and then vanishes away. Lord, make me to know my end and what is the measure of my days. One life for Christ is all I have. One life for Him so dear. One life for doing all I can with every passing year. It's not how long you live that counts, but how you live. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, nining atong Bible study through the YouTube under the Vic Balbido Evangelistic Ministry. Gikinahanglan ang pag-andam sa itong kaugalingon. Kung ikaw sa ka magtotoo, a believer in Christ, imanduan ka nga imong limpyuhan ang imong kalag. Pinagi sa pagsugid, pagkumpisal, paghingan sa tanan nga mga sala nga imong nabuhat ning adlaw. Hangtod ning higayuna. Kini mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios kung dili ka na nimo isugid. Kaya ang 1 Juan 1:9 nagasulti man sa in English, if we confess our sins, He, that's God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. O galang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan. Giawhag ka, gidapit ka, nga imong tuuhan si Ginoong Jesucristo ingon nga imong personal nga manluluwas og Dios. Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Acts 16:31. While lain nga manluluwas gawas lamang kang Ginoong Jesucristo. Acts 4:12 nagasulti sa in English, neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Diha sa
Juan 3:3 o Juan 3:7, ang pulong sa Diyos nagaingon, unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Busa, sa hilom, magandam kita, magaampo kita. Let us pray. Balaan na mo nga Diyos, aniano sa kami, sa imong atubangan aron sa pagpadayon, sa pagpagkaon sa among tagsa kakalag. Nining adlaw uban ni kami o Diyos. Lamdagi pa kami dugang sa imong kamatuoran. Dugangi pa na among kaalam bahin sa imong mga hunahuna, mga doktrina nga gikan sa Biblia. Tangtanga ang mga babag nga diya sa mga hunahuna aron kami makapunting lamang sa imong igatudlo kanamo ni adlaw. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Mayong adlaw kaninyong tanan, mga igsuon diha ni Kristo o kaninyong mga higala nga wala pa'y kalwasan. Mayong adlaw kaninyong tanan. O sa atong nandan, punting kita sa atong pagtagad ni ining atong dugukan sa atong hilisgutan o pagtulunan nga giuluhan kini og how to be a winner in this life and in the next. Unsaon nato pagkahimong mga mananaog ni ining kinabuhia og sa sunod nga kinabuhi. Luyo ning kinabuhia. Ato naman nga gilabas atong paramduman nga kay mo may itong gipunting kining pagkamananaog ay victorious person o winner. Okay? Ang diksyonaryo nag-define man sa usa ka mananaog as one who is successful, especially maybe through a certain endeavor, through praiseworthy ability and hard work, o sa pagpaningkamot, nagmalampuson siya siyang pagpaningkamot, pagkugi, o pagpanlimbasog. Nagkaroon ang ngayon na siyang daygon, kay mananaog naman, na siya katakos, o gikugihan malagi niya ang maong endeavor, a victor or a winner, especially tingali sa mga paugnat sa kusog o duwa o lumba. A winner is one that wins admiration. Daig o diha usab sa libro ni Joshua, Kapitulo 1, versikulo 8, kini nagahisgot bahin og kalampusan, success o prosperity ang pagka mauswagon. Okay? O ang success sa Old Testament, ang success diha sa Hebrewanon giingon ka na og sakal, og ang prosperity, ang pagka magmauswagon o nagmauswagon, prosperity, mao kini ang sala. So ang pagkamalampuson kanunay go kining nadugtong kini sa Dios. Success is always connected with God, and you see that God is the source of success. Siya ra gyud ang tinubdan sa kalampusan o kadaugan. Okay, nasayod na kita sa atong pagtuki niining bahina nga ang unang buhaton sa usa ka tawo, usa ka sakop sa kaliwatan sa tawo, mao ang pagsunod sa plano sa Dios. Unsa man ang plano sa Dios? Kini na plano kini sa Dios nga dunay tulo ka bahin. Ang una niini mao kaluwasan, salvation. Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Ug ang ikaduha, phase 2 sa plano sa Dios, mao ang believer in time, ang magtutuo nga diya
niya din sa panahon. Okay? Believer in time. O siya nagasunod sa mando sa Dios, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Segundo Pedro 3, 18. Okay? Segundo Pedro 3:18. Patubuon kining atong kalag pinagis pagtuon sa pulong sa Dios. Ug human fulfill ang plano sa Dios nato din hining second phase or phase 2 sa plano sa Dios. Kuhaw na kita sa Dios gikan nining kalibutan na o mo ba kita kaniya sa phase 3 sa plano sa Dios. Kung dito Revelation 21:4, God's word says, I will wipe out all your tears. So there will be no more sorrow, no more tears, no more pain, no more suffering, no more death, because the old things have passed away. Mo na kana uban ka na sa Dios, ang tumang kalipay nga di na nimo mahulagway. Salmo 16:11, Psalm 16:11, in your presence is the fullness of happiness. So mao kini ang plano sa Dios. Okay? Una, mao ang pagsud nimo sa plano pinaagi sa imong pagtuo kang Ginoong Jesucristo, ingon nga imong maluluwas ug misuod ka na sa journey nimo ngadto sa pagkamananaog. Nga yung pagdawat nimo ni Kristo nga imong manluwas, nahimo ka ng mananaog sa unang bahin. You became a winner. Okay. Now, who are the winners? Kaya duha man ni kaklaseng mga magtutuo na karon. Ato ragod ning isingit ni gamay, ato naman ning isgutan sa kaniya to apan maging labas. There are two kinds of believers. Winners and losers. Okay. Kinsa man yung mga loser believers. Mga loser ba? Mga pildiro. Well, kantong mga magtutuo nga way kadasig, way gana, way gugma, way tinguha, o dayon sila pangita o kanang ilang excuse. Awa ko'y panahon na ng Bible. So, mao kining mga magtutuuha nga mga pildiro. Ano mang nahimo man silang pildiro. Tungod kay negatibo man sila ang ilang pagtagad. Imbes ila untang musanong unta sila sa pagdapit sa Dios nga magtuon sa pulong sa Dios, maingon wa ko'y gugma niya na, wa ko'y panahon. Okay? So, mo ni ang mga magtutuo nga mga losers. O kini mga magtutuha, they're just wasting their time. You see? Kaya ilang kinabuhi, sama ra yun sa usa ka dili magtutuo. Di ni mo mailhan nga sila magtutuo. Okay? Unya duha pud ka klaseng mga kanang magtutuo lagi, loser o winner. Kadtong mga losers, mao ni ang mga magtutuo nga mga sa nagisalikway sa katilingban. Kay mga losers man na may inganlan na to og mga bad people. Gi-classify na sila mga bad people. Ang nakintang na mga disadis, mga badlungon sa katilingban, mga saan sila, mga hingaway, palaaway, mga kriminal. These are lain ng klaseng mga magtutuuha. O na lain pag yung magtutuo nga klase nga mga hinimbahon. Okay? Way mga kontra. Way mga kanang gikabingkil sa kinabuhi. Mga maayong tao. Okay? Mga hinimbahon, mga talahuron, halangdon sa katilingban kay mga maayong tao man. Apan sila dili magtutuo. They are unbelievers.
ug mamatay ni sila anto sila sa lake of fire. Apan kung tanaw nimo sa ilang kinabuhi, murag mga magtotoo kay mga buutan man lang eh. Apan kining mga magtotoo ha, ginganlan ni sila og self-righteous. Mga matarong silang kaugalingon. Sila ba tanaw silang kaugalingon mga managiingon sa in English o holier than thou. Nga maayong tao sila kaysa uban. You see? Pareha ko itong publikan o sa itong usa nga nagaampo dito sa templo. Nagpasigarbo itong usa. Ko Diyos, wa ko'y kontra, nagasimba ko, nagabuhat ko nini. Di pareha ni ining nasa suok, sige gampo, sige lang tampok siyang dughan. Ginoo, pasaylo ako sa akong gibuhat. Managing nagmiya kulpa. Okay? So, kining mga klasihas, mga magtotoo, mga hinimbahon, mga buutan sa katilingban, good and upright citizen of society o a country, apan mga dili magtotoo. Okay? Mga buutan. O sa laing bahin pod na apoy mga magtotoo nga mga badlungon, mga maldito, mga gisalikway sa katilingban, kayo sa mga kawatan ng uban, mga kriminal, mga naunsa na pangbuhat nga mga krimen nila. Dili magtotoo pod. So mo na ikaklase na nato ni mga dili magtotoo. Og ang mga magtotoo, anto na tayo magtotoo, doon na po'y duha ka klase. Na ay mga magtotoo, nga mga positibo sa pagtuon sa pulong sa Diyos. Sige sila tubo, spiritually growing, o nagmantinuanon, nagmalahot tayon, o nagmasubayon sa pagtuon sa pulong sa Diyos. So, kini sila mga winners. O kadtong mga negatibo, mga way gana, way gugma, way tinguha, way kadasig sa pagtuon sa pulong sa Diyos, pareha na silang dili magtotoo. Apan ang tinuod, mga magtotoo. Kay midawat naman sila kang Ginoong Kristo nga ilang manluluwas. One saved, always saved. Ayaw na tanawa ang ilang pagbuhat ng mga sa kay nasulbad na tong maong isyo. Ipagkamatyan kung Ginoong Kristo dito sa cross. So, in salvation, the issue is not sin. It is Christ. Dili naman issue ang sala. Kaya naunsa man, gisulbad naman ni Ginoong Kristo sa iyang pagpakamatay dito sa cross. Dili na issue ang sala. You see? Ang issue mo si Ginoong Kristo. What think ye of Christ? Ano yung pangutana? So, mauna ka na nga, ang mga magtotoo nga nagmatinumanon sa pagtuon sa pulong sa Diyos, nagmakugihon, kini sila, mao ang unsa, gitawag nga mga mananaog, dinhi sa niining kinabuhi. Mananaog. They are winner believers. Mao ni sila ang kalig-on sa nasod, o kung haa ka man magtrabaho, na baka sa kumpanya, janitor ka ba lang, o manager ka ba, o unsa. Misa unsa. Mao ka na siya ang unsa, ingno natog kalig-on sa nasod, kalig-on sa iyang gitrabahon, kalig-on sa iyang kumpanya nga iyang gitrabahoan. Mao na nga, mao ni mga winner believers. Winner. Okay? Now, ato naman yung gihisgutan usab nga winner believers are nagapuyo sila sa tukma o hustog yung Pinoyanan nga mong divine danosphere. O naa sila yung mga doktrina na diha sa ilang kalag. Bible doctrine nga. Na nagyun, ituhop na yun sa ilang galamhan o nagatuyok-tuyok na kana nga doktrina diha sa ilang stream of consciousness, ilang panimuot, o sila nakapasar na niya ng
8 ka ginganlan og momentum tests. They are now spiritually mature. See? Hamtong na sila espirituhanon. Nakakabot na sila niya ng kinatumyan nga tumong sa matag magtotoo nga mao ang unsa pagkahamtong espirituhanon. Kay kanang mao ang mao kanang ginganlan unsa ginganlan nato og capacity stage. Okay? The higher ground sa imong pagkakristohanon nga diin imo nang gihimaya ang Dios. Imagine, imo nang gihimaya ang Dios tungod kinakakabot na lagi ka sa unsa stage of spiritual maturity. O kini silang mga magtutuha nakatuman sila sa protokol nga plano sa Dios. Noon ang ilan nang nahimaya ang Dios. O sila anay historical impact. Anay impact ba na ilang dako nga unsa gibilin dihang kadasig sa kasaysayan. Historical impact. So mo niginganlan sila og mga nikao, overcomers, og agathos, winners. Apan adtong pikas mga loser believers, tuwa sila magpuyo sa opposite nga Pinoy-anan. You see? Dapit nga may gahom gihapon pero kanang gahom iya ang Satanas. So mo naginganlan tog CD1 nga mao ang arrogance complex ug ang CD2 mao ang hatred complex. Ug kini silang duha ka CD, cosmic dynasphere, di interlock, nagsumpay-sumpay na sila. Baylo-baylo na sila. Mahimong ang magtutuo, ang magtutuo, I'm talking to believers, magtutuo nga tuwa magpuyo lagi sa CD 1 o 2. So kini sila ginganlan og mga servants of Satan. Naman ni atong isgutan last time. They are controlled by their old sin nature. They are functioning and motivated by evil. Ang pagkadautan. Atong timan-an nga kini silang mga magtutuha mao ni mga losers. O ang original Greek word sa losers mao phulos, P-H-U-L-O-S, phulos. Ang bot pasabot ning phulos mga useless. Why kapuslanan? Why gamit? Why pos? Mabito ng kaniliging phulos, P-H-U-L-O-S, phulos, mao ni original word nga useless. Okay? Namurag ning tunong bulas Binisaya nga ang mga useless wanay pos. Sakto? Okay, nakaron. Sa laing bahin, kini nga itong gipangtunan din gibasihan na ito ang Biblia. Okay? The Bible. Unas tanan. Ang Biblia, mao kini ang instruction manual alang sa matag magtotoo. Alang sa iyang kinabuhi dinhi sa yuta. So it is the instruction manual of every believer's life dinhi sa kalibutan. Gawas pa nini, mao kini ang ingunta kompas. Iyang kompas, very kompas nga ang matag magtotoo nanginahanglan nini alang sa iyang pagsugakod o struggle sa iyang kinabuhi. So, this is the very compass that every believer needs in his pursuit in life. Now, mao kini ang kining Biblia, ang pulong sa Dios. Mao kini ang moderno. Moderno nga mana with which to feed every believer's soul. Kalanon sa atong kalag. Ang pulong sa Dios may kalanon sa atong kalag. O gawas pa nini, ang Biblia, ang pulong sa Dios, mo kini ang battle manual.
instruction manual bahin og gubat alang sa matag sundalo ni Kristo nga mao ang mga magtotoo. Gawas pa niya na mao kini ang espirituhanong oxygen sa matag magtotoo with which to breathe in and breathe out. You see? Kung ay oxygen, saan mo pagkabuhi? Imo man ang ginhawa pa sod o ginhawa pa gawas. You see? Gawas pa niya na ang Biblia nga na ang pulong sa Dios is the greatest book. Kina mahinungdanon nga basahon on the face of the earth. Ug maura kini bugtong basahon nga dili lamang kini nagahatag og kasayuran kundi nagausab sa mga kinabuhi. Not only informs but it transforms lives, mga kinabuhi. Gawas pa niya na maoral kini ang bugtong basahon nga diin ang sud niya na mao ang mga pulong gyud mismo sa Dios. The divine viewpoint. Huna-huna ni Kristo nga diha sa 1 Corinto 2:16. Abrihi mong Biblia diha. 1 Corinthians 2:16 nagahisgot diha og the mind of Christ. Huna-huna ni Ginoong Kristo. So, this is the only book which contains the very Word of God. Inerrant, dili masayop, way pagkasayop, infallible Word. Di nagyod mausab o maoryo na. Inerrant, dili masayop, infallible, di na matarog, di na mausab ang pulong. Instructing any member of the human race, bisa kinsang sakop sa kaliwatan sa tao, pagkat-on o pagkaibaw, pagbaluwas. You know what I mean? This is the book that instructs any member of the human race how to get saved. Maura ni ang atong tinubdan sa pagkasayod unsaon pagkaluwas. Ug maura kini ang bugtong nga basahon nga instruct sa mga magtutuo ni Kristo unsaon pagkinabuhi o kinabuhi nga naay kanang kahulugan, naay katuyuan, and with definition. In other words, how to live unsaon pagkinabuhi o usa ka malipayon, kontento, dynamic, abundant, fantastic, and unique, victorious life. Nga nagapuyo ka diha sa gahom sa Dios. The God's power sphere nga gitawag nato divine sphere. Nga diin anha nimo mabuhat, matuman ang protocol ka plano sa Dios. Now, di ba tinuod nga dili ka makahigugmag tao. Di ka makahigugmag usa ka tao nga wani mo mailhi. Gusto? You cannot love a person whom you do not know. Mausab sa Dios, the same thing with God. Dili kita makahigugma sa Dios if we do not know who and what He is. Dili. Kanarang kami okay, kung makakul kanimo o Dios, that is lip service kung wa magkakaila bahin o kinsa o unsa ang Dios. Now, usara may paagi to know God. Usara, bugtong rayon, one way to know God, bahin sa iyang persona, sa iyang kinaiya, His essence, and that is what? Pagtuon, pagkaton, o paggamit sa pulong sa Dios nga mao ang nahipatik diha ni ining basahon nga gitawag og Biblia. Anaraman nimo makatuni. Wa may laing tinubdan. See?
In this very age nga atong gipuy-an karon, in which we live, unsang nga nining atong age karon o katuigan sa o panahon sa simbahan, the church age. Now niining maong katuigan, ang matag magtotoo gisangkapan sa Dios Espiritu Santo nga mao ang tigsuwat o nagsuwat, author of the Bible, nagasangkap siya nga ang Dios nga Espiritu Santo nagasangkap og tukma nga pastor magtutudlo nga naay gasa sa pagtudlo pinaagi sa Dios Espiritu Santo nga ministry. So he can be properly guided and instructed in his spiritual growth. Kini nga atong gibuhat karon, naga-instruct ang Dios Espiritu Santo unsaon pagkinabuhig, matarong, halangdon, tulid, eksakto nga pagkinabuhi. So aron ka giyahan og tudluan ka unsaon nimo pagtubo spiritually. No, di man nini. By just reading the Bible without your right pastor teacher, sige lang kagbasa sa Biblia. Get this. Katunin ha, you will be going nowhere in your spiritual life kung igura kas pagbasa. Ay mo magbasa din sa Biblia, o magdili ni mo pagbasa. In fact, that is mandated by God. Read my word. Apan, ang buot pasabot ng read, di lang kayo magbasa ka. Kinahanglan ka og somebody who has the gift to teach, nga mooy mo giya nimo, mooy mo unsa hawan sa imong pagtun-an. Iatagan ko na siya sa Diyos Espiritu Santo o gasa. That is a spiritual gift to teach, pagtudlo. O dili na tinawhanon. So mahimo nimo magbasa ka din Biblia pan mo to kung gingon nimo, you will be going nowhere in your spiritual life. Ngano man ang tubag tungod kay dili na mao ang paagi nga gidisenyo sa Dios alang sa mga magtotoo niining katuigan simbahan nga pinaagi las pagbasa sa Biblia. In fact, ang tendency, ang kalagmitan gyud for a believer who just reads the Bible, nga ang guidance of a spirit-filled pastor teacher, is that mo sangpot lang, he will end up interpreting the Word of God in the human viewpoint. You know what I mean? Mahug lang na siya mo, resulta lang ng iyang sigbasa-basa o human viewpoint. See? Kasi siya may nag-interpret. Thus, kanang maong magtotoo will wind up applying the know it yourself kit sa iyang espirituanong pagkinabuhi. Ang grabe pa, is going to end up being a legalistic believer. Iba ka pa kung saan yung legalistic believer? Kana bang labihan gyud pagka-strictos, pagtuman diha sa mga sugo, mga mando sa ilang tinuuhan inunta. You see? Mga legalistic. Pareho ko itong mga Hebrew, mga Pariseo, mga legalistic nila. Sunod yun sila sa katapusan yung mando diha sa ilang tinuhuan. Sa ilang simbahan. Kasi mo nagingon og legalistic believer. So, in short, he becomes a loser believer. Mahimo siyang pildiro because he will now become mosangpot naman ang iyang mapahitason, ang iyang
angkon siyang kaugalingon nga matarong, self-righteous. So he becomes a loser believer, miserable believer. Makaluluoy. Wa man magtubo. Unsa ang pagtubo niya, sige lang basa-basa lang siya. Wa may nagagiya kani, wa may pahiluna gyud sa husto. You see? Nobody's guiding and instructing how to live the spiritual life. Aron siya makakabot gyud niya ng iyang tumong. Question: can you afford to become a loser believer? I'm addressing this to you, fellow believer. Can you afford to become a loser believer? Makaako ka ba? Nga mahimo na ka nga pildiro nga magtotoo? Hinumdumi. Hinumdumi kini nga ang pildiro nga magtotoo nagausik-usik lagi siya sa iyang panahon. He's just wasting his time. Question: can you afford to waste your time? Makaako ka ba sa pag-usik-usik sa imong panahon? Upon for a believer who is plugged into this categorical study of the Word of God, pinagi sa gitawag og ICE method, ICE method, isagogical, categorical, exegetical method paagi. Kini grasya. Giangkon gyud nato ning grasya. We don't, kanunay itong balik-balik, we don't deserve it. We don't work for it. We do not earn it. Kaya nga no, it's God's divine provision. So, take it or leave it. Use your volition. Remember also the principle. Those that are His, but pasabot, iya sa Diyos, are only one. Remnants. Ang iya sa Diyos, mga salinra. Remnants. Those that are following Him in His instruction to the letter are also what? Remnants pod. Mga salinra pod. After all, it is a matter of choice. So, alang sa usa ka dili magtotoo to get saved, God's perfect way is commanded in His Word. Balik-balik yun nato aron yun masil-sildihan nimo. Unsa may ang mando sa iyang pulong aron ikaw maluwas. Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Acts 16:31. He who believes in the Son has life, eternal life. He who does not believe in the Son does not have eternal life, but the wrath of God abides on him. Kanang wrath of God kapungot sa Dios nga mao kana ang linaw sa kalayo, ang ginganlas kadaghanan og impierno. Na kana Juan 3:36. Juan 3:16. Popular kayo ng bersikulo. God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth on Him shall not perish, but have eternal life. Mao kana ang hingpit nga paagi for a person to go to heaven. There is absolutely no other way. Faith alone in Christ alone. Mao ra gyud ang paagi nga ang tao maluwas. Now, alang sa usa ka magtotoo to fulfill God's plan, purpose, and will for his life, gikinahanglan ang iyang pagtuon lagi sa Bible doctrine, pagtuon sa pulong sa Dios. Kaya ang disenyo, dibuho sa Dios for a believer is for that believer to be always in fellowship with God. Nga kinahanglan siyang anases pakig-ambitay sa Dios. Unsaon? Pinagi sa paghingalan, kumpisal, pagsugid siya mga sa diretso nga to Dios nga amahan. Okay? Kaya siya raman ang atong gipa unsa, ang atong gihimo ang pasabot nakasatan niya. Mo na ibot pasabot.
ngadto man kita nakasa. You see? So ngadto pud ta mo unsa mo kumbisal. Diretso. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Nana. So, ang hingpit, perfect design of God for every believer is for that believer to apply the key word. Inomdom ka ba sa itong keyword? SLA. SLA. Study, learn, apply. Pagtuon, pagkaton, pagtuo, paggamit. If a believer professes to love the Lord Jesus Christ, then he is supposed to study God's Word. Nga naman. Because there is absolutely no way, why laing pagi, nga kita, we can separate Christ, who is the living Word, from the written Word, the Bible, or vice versa. Dili nimo na buwag. It is one and the same. Si Ginoong Jesucristo mo ang living Word, buhi nga pulong. Ug ang Biblia nga diin atong gitunan mao kana ang sinulat nga pulong, the Bible. Sinulat nga pulong ang Biblia. Si Kristo maong buhi nga pulong. Ug di nimo na mabuwag lagi or vice versa. Why? It's because Christ and the Bible are one and the same. Usara na. You see? Busa, ang Yahweh, to know and to love the Lord Jesus Christ, with whom all believers are united, at the moment of salvation, sila na dugtong naman kang Ginoong Jesucristo, mao ang pagtuon sa pulong sa Dios. Mao kanang Yahweh. Ang Yahweh aron imong mailhan o imong mahigugma sa Ginoong Jesucristo nga diin kitang mga magtutuon na dugtong na ngadto kaniya. So, pagtuon sa pulong sa Dios. Unas tanan, knowing God's Word in the Bible through a gifted pastor teacher. Kana laging naigasa sa pagtudlo. Di man tanan gihatagan og spirituhanon nga gasa sa pagtudlo. Dili tanan. See? Na mga pastor nga wa sila gasa sa pagtudlo. Okay? So, di fail sa ilang gasa untang ihatag nila sa Espiritu Santo. So, ang Biblia diha sa John 14:6 nagaingon. Si Ginoong Jesucristo, gikan siyang baba. Ako mao ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Walay makaanto sa akong amahan, gawas kun pinaagi kanako. Unsa man na nimo, nimo na matuis. Kining maong pagkasulti ni Ginoong Jesucristo comes or came directly from the lips of our Lord Jesus Christ. Busa, si Kristo lamang ang bugtong paagi nga sundon. Bugtong dalan nga atong sundon. Bugtong kamatuoran nga atong tuuhan. O bugtong kinabuhi nga atong kinabuhion. And outside of Him, gawas kaniya, there is no other way, no other truth, no other life. Kasabot ka? Ang matag tao dinis kalibutan is given a stimulus. Ano sa ba ni stimulus? Mura pag-auhag, pagdapit, pag-aghat. I think that's the right word. Pag-aghat, stimulus ngadto sa tao aron siya mo unsa mutubag to respond. Apan ang Dios nagakontrol ra sa resulta. Dili siya maka-control sa unsa sa itubag. You see? So, sabta kini. Kaya akong balikon to ha.
nga ang Dios nagahatag og stimulus, pag-aghat og pag-awhag for man to respond. Okay? Mao na perfect paagi sa Dios iyang patubagon ang tao. Mutubag mo ka. Pananitan makuha og pitcher, puno og tubig. Ako nga aksyon nagyabo. No, karon, patara ka, di ka mo likay, ano nga resulta? Basa ka. Apan kung ikaw, aksyon na ako bubo, yabo, diyan ni mo, og ikaw mo sa musagang, mauto yung mong respond. Ano sa resulta? Dili ka mo basa. Amo, kasunod taniining unsa prinsipyo sa John 3:36. He who believes in the Son has life. Na resulta. He who does not believe in the Son does not have life. But, unsay but? The wrath of God abides on him. See? So we need to receive him as our Lord and Savior. Tungod kay he is the greatest, the most precious gift of all nga ang Dios nagahatag ngadtos matag usa ka tawo. Mao ni ang most precious gift of all nga gihatag sa Dios. Gasa, regalo nimo tawo. Namatay gud siya dito sa krus tungod sa imong mga sa gilukat niya ang imong mga sa. Kaya di man kakabayad lagi. So may mong ibayad. So sa Ginoong Hesus Kristo mo may voluntaryo. He took your place. Siya, ikaw ra ba ang tao, ako mo sa ibitay o ilansang dito sa cross. Pero mingon si Ginoong Hesus Kristo, ako mo puli sa ilang dapit. Ako'y magpakamatay, lukaton ako ang ilang utang nga sala. Now, the only mediator between man and God, as what 1 Timothy 2:5 says. Ano sa gisulti 1 Timothy 2:5? For there is one God and one mediator between God and man, the man Christ Jesus. Ang Biblia nagasulti diya sa mga buhat, Kapitulo 4, versikulo 12. Salvation is found in no one else. For there is no other name given to men by which we must be saved. Christ is the expression of God's immeasurable and unfathomable love for man. Tiya mo na. Mao niya ang padayag sa Dios ang iyang gugma nga ni kanato. Immeasurable nga gugma. Dili masukod. Dili way ikatandi. Di masukod o di matugkad nga gugma sa Dios alang nimo tao. I'm addressing this to you, unbeliever. Dili pa magtotoo, dili pa luwas. Nagpagamatay sa Ginoong Kristo tungod nimo sa imong mga nga imong sala. Ang pagkasala nimo nga kitang tanan nagkasalaman na sa Roma 3:23. All have sinned and come short of the glory of God. Kitang tanan. So mo na nga si Ginoong Kristo mo may voluntaryo pagpagamatay do sa cross. Mao kadto siya ang greatest gift. Kinadak-an nga regalo sa Dios alang nimo tao. Nya imo pag yung isa likway siya. Unsa ka na kadakong pag murag unsa dakong tamparos ug ingon ta sa tinawhanon pa natong description. Dakong insulto sa nagahatag ang Diyos mismo. No, si Ginoong Kristo mo iyang gasa o regalo. Ang hangyo ra sa Diyos nga amahan kanatong mga tao. Tuuhi lang ang ahong bugtong anak nga namatay siya tungod nimo sa imong mga sa. Kaya kung mutuo ka na niya,
mabalik ka, may balik ka, unsa na, in English, ma-reconcile ka, mapasig-uli ka ngadto sa Dios. Mao na nga diha pagtuon nimo kang Hesus Kristo, nadugtong ka niya forever. Di na matangtang. Sa unsaon ra nimong tangtang. Why makatangtang nga gahom ning kalibutan na? Wala. Unsa ang isulti sa Dios tinuod, dili man Indian giver ang Dios. Unsa isulti niya tinuod na o garantisado ka na. Moingon ang Dios nga tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Period. Luwas ka. Nang ano pa mang uban nga mo amura di ko katuo ng igor tang mutuon nga maluwas ta. Imo ding usbon tong unsay saad o gisulti sa Dios. See? That is blasphemy na po. Ang imo ana paubos niya ng tugon ug mando sa Dios. Tuhi. Sige Hesus Kristo, ikaw maluwas. Luwas. Nga unsa pa may mong duha-duhaon sa unsa napakay duha-duha nga mo na nagisulti sa Dios nimo. So mao na nga si Kristo mao ang expression of God's immeasurable and unfathomable love for man. So akong balikon, Acts 16:31, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. O therefore, once we learn and apply the Word of God in our life, ang atong kinabuhi mo anam-anam na pagkaunsa. It becomes fabulous, fantastic, exciting, this time with a purpose na anay katuyuan, with meaning and with definition. Busa, ang Yahweh gyud to a successful, victorious Christian life is for a believer to have virtue love. Okay? Virtue love. That virtue which is the byproduct of iyang kasayuran o kaalam sa Biblia. Ang Bible truths being applied sa iyang kinabuhi. Ang Dios nagasulti to every believer to prioritize paghatag og pasiuna kaniya og sa iyang mga pulong, og ang Dios mo garantiya to take care of the rest since God keeps His word. Gadungog ka, God keeps His word. Tumanon gyud niya ang iyang mga saad ug iyang mga pulong. Busa din hilangon na kita kutob ug atong ipadayon kini. Ugma na daily man yun atong pagtuon sa pulong sa Dios through the YouTube under the Vic Balbido Evangelistic Ministry. Magampo ta. Balaan na mo nga Dios. Nagapasalamat kami kanimo niining adlaw sa imong pagdugang sa mga kamatuoran nga imong gitudlo kanamo. Salamat ning tanan o Dios. Ubani kami sa among pagbuwag ug dada kami pagbalik ning dapita sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong balaang pulong. Nga mao lamang kini ang kaligon, kabaskog, paghatag kanamong paglaom o kayahay sa pagkinabuhi, pagkontinto sa kinabuhi. Nga ang kinabuhi ingon nga imong mga anak unsa tiay katahom, kanindot, kakulbahinam. Basta magapadayon lang kami sa pagtuon, pagkaton, pagtuo o paggamit sa imong mga pulong. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo among bugtong manluwas. Amen.